So sa ka. I've known you for so long, you are a friend of mine. But is this all we'd ever be? I've loved you ever since. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Friend of Mine. Then again, when you come, I'm always at your side. You tell me about the love you had. I listen very eagerly, but deep inside you never see this feeling of emptiness. It makes me feel sad, but then again, I'm glad. I've known you all my life. You are a friend of mine. I know this is how it's gonna be. I've loved you then and I love you still. You're a friend of mine. Now I know friends are all we ever could be. You tell me things I've never known. I show you love you've never shown. But then again, when you cry, I'm always at your side. You tell me about the love you had. I listen very eagerly, but deep inside you never see this feeling of emptiness. It makes me feel sad, but then again, then again, I'm glad. RMN Drama presents Handumanan sa ka. Ang napada siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga Laray, Inayawan, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan na Jenny. So, listen everyone. Natay mga bago nga employees sa atong company. Atong i-welcome si Ginny, Darlene, Danilo, o Joshua. Thank you. Thank you. O, padong mo atong Christmas party, group yourselves into 4. O kamong bago nga mga employee, o patamudaan, kamong lay magrupo ha? Mo perform mo, ay kinahanglan nga bunggag yun ha? O nga champion, makadaog og 20,000 pesos. Okay? Ang saan man nina to? Di ra ba ko kamaong musayaw da? Kanta lang hinuon, medyo kaya na ko. Ikaw na lang kanta, Dar. Darlene to, no?
Yep, Joshua. Okay, ni mo nga tawag di kag Josh? Way problema. Uy, kamong duha diha. Ginny, Danilo. Kahilom ko niyong duha diha. Mag-agad ako kung ang sa inyong plano. Kamaw ka mo sayaw? Pwede ko mo kanta basta naay mo sayaw. Kamaora ko masayaw. Kamausap ko mo gitar. Kung ganahan ka, ukarante ka, darling. Ay, kana. Sige, sige. Sabutan na to og maayo. And the winner is Darlene's Group! Yay! Nakalaog kita! Congrats na to! So guys, sugod karon. Kita naging upat ang magsigikuyog ha. Nindot man natag teamwork day. Okay mo? Ha? Sure! Sure. Jen. Oh. Oh, Nga nung gihatagan mo ko ni mag-worker. Kaya ganiya pa kung nakabantay ni mo, nga wa gyud ka mo barog din sa imong table da. Kaunsod pa nagsawi nang sama ka. Naara ko'y giapas nga trabaho, good. Anyway, salamat ani ha. Man-touch man sa taoy. Ay palabig pa da sa imong emosyon ha. Kaya pasig ma-in love niya ka na ako. Joke na oy, namuha ba yung naong ay. Watay unay oy. Wa, gid no? Oh, Kape? Ano ka oy? Milagro man nga hatag kag kape? baos lang na ako ni mo. Okay, Jen. Thank you. Ha? Nangithat pang amaw. Sige na, oy. Balik na ako sa kong table. Amaw, kinis Joshua, oy. Gusto mo, kit kayo magpa-cute-cute. Uy. Kailangan ba ni mag-smile? Inspired? Ha? Dili, uy. Sus? Makabantay ra ba ko nimo? Marag, blooming kay karon. Wara, uy. Sige na. Mula ako sa kong table. Bye. Guys, after sa atong shift karon ba, lagdan ninyo. Sige ba? Wow! Excited kaayo, ha? ako, di lang ko. Upauli raw lahos. Bati asa danay ganahan kong kumpleto ta. Okay, sige. Pero, bili lang ta magdugay, ha? Okay, sige. Darlene, kung saan ka diha? Uy, mura magbuwa ka mahimutang nila. Nakoy gipaabot ko para makalakaw na ko. Kinsa man? Ha? Ay, kung ingna nga si Bernie nasad. Nasuko ka? Kinsa man di masuko ana nga magpabuang ka gyapon ang tawana? Giingna na bitaw tika nga daghan na kay nagbabay. Kisa ka yung istoryahan. Nga naman nagdagan siya babay. Ano sa may labot ni mo? Ay, Guys. Relax lang mo, uy. Ano naman mo? Nagtuo ka nga nakikatungod nga mubadlong nako, Joshua, ha? wa ko'y katungod. Pero nagunahuna lang ko nimo. Ay, pag ginais mo ugot, Guys. Ano bang yun, anak, maka-react, ha? tungod kay mahal tika. What's to? Mahal ni Joshua si Darlene?
Nabuang na ka, Joshua. Mangunay ka. Mas maayo pagmulakaw na lang ko. Nga naman ko. Huwag kong kasama sa magkibati. Huwag kayo nga akong tugan. Okay ra. Since nilakaw naman sad si Darlene, mo pa ulit na lang sad ko. Excuse me. Ano man ka, Jenny? Nabuang na ka. Pero yung naari pagkibati ni mo, ha? Ayoko gina ka. Nga na in love na ka ni Joshua. Dili. Dili, pwede. Ikaw rin masakitan. Si Joshua nakagusto ni Darlene. Ayaw na pag-apil-apil. Kung sa mga kibati ni mo karon, iluog na lang na. Huwag ko tinggi ni Darlene da. Grabe yun siguro ang iyong kalagot mo. Di ni mahi mo. Natuon ako siya. In love with kayo siya ni Darlene. Ihi siya. Ha? Naibaw ko, Jenny. Naibaw ko eh. Nakagusto ka ni Joshua. Wow, uy. Nga no, ganito ako nakaingon man ka. Kaya obvious mo kayo. Ha? Mao ba? Ay. Kung na pala ko chance kay Darlene. Okay, kadiyot. Nakagusto ka ni Darlene? Kamayo ka mo matagtago. Dili man ka mailan. Yung sabay gusto mo. Paningkamutan ako nga makuha na ko ang atensyon ni Darlene. Kung ikaw sad, paningkamutan nga makuha nimo ang atensyon ni Joshua. Oh, sige. So, ayan na to. So, mao na to guys ha. Mag-outing ta inig Sabado. O kinahanglan nga manggubang gyud ang tanan. Sige. Game ko, ana. Okay, sige. Away problema. Okay na ta kay muli na ko. Ihatod na ta ka. Ha? Naam ko atuon dapit sa imong apartment. Doon na ta. Okay. Una na lang, me. Nga nung katos Danilo. Muro magni-discardin, Darlene. Wa siguro, uy. O kung ni-discarte man, nga naman sa dihay. Wag sa problema. Naibaw siya nga nakagusto kong Darlene. Og naibawsad ka nga way gusto si Darlene nimo. Oh. Ako pa nimo, no? Ayaw ipamugos imong kaugalingon sa tao nga way gusto nimo. Dili kay si Darlene ra ang babae sa kalibutan, Joshua. Sorry ka naglingi sa imong palibot. Basin og naa kay makita nga labaw pa ni Darlene. Si Darlene may ako, Jenny. Huwag ko ilaing panganduyon pa. Joshua. Asa naman mo dapit? Nanami sa resort. Jenny, di mong muda yun. Kapag bahala kung asa ako dito si Darlene. Kung ikaw na yung bahala ni Joshua, para namoy tayo. Napagsama ni Joshua nga, dili mo muda yun. Sige. Bye. Oh, kung saan na isulti niya? Asa na sila? Padung na sila. Dali. Mag-inom ta samtang nagpaabotan nila.
Asam sila, eh. Ganina naman itong nag-ingon nga paduong na. Nga gabi na lang, pamagid sila maabot, eh. Basi kapit na itong maabot eh. Sige na lang, good. Try na lang ta. Lagi na natin sila. Hubog naman ka. Saon. Kumakaan na lagi ng good. Josh. Oh. Lugay na kayo. Nagpaabot na at lawa. Diba? Nabuang na ka. Di ba ba obvious ni mo nga wa ko'y gusto ni mo, ha? Joshua. Kung sabay, bisan sabay buhato ni mo, no? Di may tabo nga makagusto ko ni mo, Jenny. Joshua. Sakit kayo, Danilo. Sorry kun. Muna nito. Kamo, kumusta man ba ni Darlene? Wala. Siguro na ko siyang guban-ubanan. Oo niyo, saman. Padayunon paghihapon na to ang atong plano nila. Dili na ko. Dili na ako ipamugos akong kaugalingon ni Joshua. Dili na ko. O kung ikaw, gusto ni mo padayon na si Darlene. Sige, padayon na. Di na sa ko. Unsa? Ganun diliman. Kaya wa magi ko makagusto niya. Ha? Ingon ka na kagusto ka niya. Tingon bugod ko. Wa mo. Wa ko makasabot. Gusto na akong kuhaon ng atensyon ni Darlene. Para malayo siya ni Joshua. O makalungkas pa ni Joshua. Pero ang tinuod siya ni sakit na ba para na ko? Sakit. Nga no sakit man. Sakit kayo nga gitubangan ti kang mato sa lain tao. Well, in fact, gusto na ako nga maako ka. Danilo. Mahal ka, Jenny. Kung kung tanaw lang unta ka sa iyong palibot, makita mo na ay mas deserving para niyo. Danilo. Huwag ako na. Andam na kong bawsan ang kanang love na iyong iyatak. Mahal kita ka. Huwag mas mahalon pag-itik ako na hatagan ko ng chance. Danilo, naipaw ko kunod sa kakatarong na pagkatao. Pero dili ko gusto makapasakit ni mo. Sorry. Pero bisan pa man ugway gusto si Joshua na ako. Dili na ko katudluan ang akong kasing-kasing nga ikaw mahigugmaon. Jenny. I've known you for so long, you are a friend of mine. But is this all we'd ever be? I've loved you ever since. Oo, naibaw ko nga dili ko mabawsan ni Joshua sa akong love niya. Pero dawat raman gihapon ako. Padayon paghihapon kong na-in-love niya, bisan pa man og nagabuwag-buwag na ng upat. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Jenny nga taga Laray, Inayawan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Friend of Mine. Tell me things I've never known. I showed you love you've never shown. Then again, when you
Ang maong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikaen, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalaw mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, ganaglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. You're a friend of mine.